Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Lahi na pong adlaw, lahi na po nga topiko alang sa atong morning devotional niining Nobyembre 1, 2025. Naguluhan kini isulob ang tibuok hinagiban sa Dios. O atong teksto makita sa Efesos 6, bersikulo 11 hangtod sa 12. Nagingon, isulob ninyo ang tibuok hinagiban sa Dios. Aron makabarog kamo batok sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa yawa. Kaya ang atong pakigdumog, dili batok sa mga binuhat nga unod o dugo, kundili batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labaong agalon, ni ining mangit-ngit nga kalibutan karon, batok sa mga dautan nga espirituhanong panon, diha sa mga dapit sa kalangitan. Piligro alang kanato sa dihang kita muadto sa gubat nga atong ipadaplin ang atong mga hinagiban o inyong mga armas. Mao kini ang panahon nga kinahanglan kita nga masangkapan gyud uban sa tibuok hinagiban sa Dios. Ang matag bahin mahinungdanon. Samtang si Satanas nagapaningkamot sa pagtabon sa ilang mga pangunahuna ngadto sa kamatuoran, tuguti gayod nga ang Kristohanon di gyud makalimot nga ang ilang pagigdumog dili ni batok sa mga binuhat nga unod og dugo, kundi batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labaong agalon niining mangit-ngit nga kalibutan karon, batok sa mga dautan nga espirituhanong panon diha sa mga dapit sa kalangitan. Ang gipadasig nga pahimangno nagatingog sulod sa daghang mga katuigan hangtod sa atong panahon karon. Nagingon, magmalinawon kamo sa hunahuna, managtukaw kamo, kayang inyong kaaway nga mauang yawa nagalibot-libot sama sa leon nga nagangulob nga nangitag iyang matukob. Sukad sa panahon ni Adan hangtod sa atong panahon karon, ang atong bantugan nga kaaway nagagamit sa iyang gahom aron sa pagdaog-daog o sa paglaglag sa mga tao. Karon siya nangandam alang sa iyang katapusang kampanya batok sa iglesia. Ang tanan nga nangita sa pagsunod kang Hesus makasinati sa pakigbangi uban ni ining dili mapugngan nga kaaway. So kung diin man kakaron, kung diin hapit na masunod sa usa ka Kristohanon ang langit nun nga sumbanan, mas sigurado nga siya timan-an alang sa mga pag-atake ni Satanas. So angay nato nga isulob gayod ang tibuok hinagiban sa Dios og mangandam sa bisan unsa nga gutlo alang sa usa ka panagbangi tali sa mga kagahom sa kangit-ngit. So sa dihang ang mga tentasyon o mga pagsulay moabot sa imong kinabuhi o sa atong kinabuhi, budol kita sa Ginoo, budol kita sa Dios ug magampo ta uban kaniya. Kay nga naman, dili ta niya biyaan. Apan maghatag ka nato sa grasya ug sa kusog aron sa pagbuntog ug sa pagbungkag sa gahom sa kaaway. Hinaot unta nga ang tanang makita niining mga butanga diha sa ilang tinuod nga kahayag ug makalahutay sa kalisod ingon nga maayo mga sundalo ni Hesus. Ug dayon ingon na blang kasulatan nga iya makatawhan o ang Israel mag-abante lig-on diha sa Dios o kuban sa kusog sa iyang gahom. Kampo ta maigsoon. Ginoo nga gamhanan sa tanan. O Dios, salamat sa paghinumdum kanamo nga kini among pakig-away espirituhanon. Di kini batok sa unod no batok sa dugo. Apan kini espirituhanon nga kami ni lantugi nakigbangi sa kagamhanan sa kaaway mo Satanas. Tabangi kami o Dios nga among pagadawaton ay mong gihatag nga na hinagiban aron kami may sangkapan sa pakigbuntog sa kaaway. Nasikad sa imong paggiya kauban o Dios, bisag unsa man pagsulay, bisag unsa temptasyon, kami madaogon Ginoo kay ikaw man naa sa among kiliran. Salamat nga sa among pagbuhat ning adlaw, unsa man ang among
mga trabaho, ikaw kanunay mig uban ka namo, kung ikaw magapanalangin, kini tanan ginampo sa ngalan ni Jesus.